Kaya nyo ba to? Ayan. Kaya nyo ba to? Ayan o. Wala. Ako. Eto, kaya nyo ba to? Ayan o. Nga. Ayan, kaya. Nga. Kaya nyo ba to? Isa pa. Tumunog eh. Sa'yo, hindi man lang. Ayan o. Diba na? Ayos. Nasaan yung isa? No, ayan o. Isa pa ma, gusto mo? Ayoko na. Kaya mo yan. Ano nga? Oh. Ay, ikaw. Oh. Yun? Daw. Kaya nyo ba to? Yan. Kaya nyo ba to? Tala. Kaya nyo ba to? Kaya nyo ba to? Uy, si Papa sala naman. Huwag na! Isa pa! Ito, pasok ko yan. Yan.